Yan sakay mi diri escalator. Escalator ba? Dek, medyo kamukon mo. Kaya na karaputan yan. Escalator. Kaya mo escalator. Superman, no? Si Superman dira ma. Kana ganing nag-order ka nya. Dagang kista nagtao ba niya? Paabot ka wa kay may mo. Ah. Tingog na tingog na. Ito rin yung gatas din eh. Dugay kang order. Tawag sa pa eh. Ay, ngaon may diri Jollibee na silingan diri. Silingan. Hoy bawo dia. Dokot ba dokot. Karon mana di mi sa mong kusina no, adto na pud mi sa mong playhouse. Sa atong content karon dawa karon ako sila gitur sa akong balay. Mao na akong balay diri. House tour din eh. House tour ni siya. Buat ko diri house tour karon. So mao ni diri mao ta mong kusina, dagan pagay mga kusina diri. Kay na by group na siya. Ay kategori man na siya sa akong mga kusina. Karon diyan na may jeep na mo diyan, masakay mo jeep mo dira. So ato na pud mi sa amo ang playhouse. So ana, dagan kay mga kini akong balay kay dagan kay sila mangyo, magtinda sila diri og kwan. Magtinda sila diri og na mga Dunkins ba? Mga Dunkins donuts ba? Karon nakay na mi diri og escalator para sa amo ato mi sa among kwan. Ato mi sa among playhouse. So medyo dako-dako na gasto nga mong kuan dre, balay na mo dre. Bayad lang kay mo mga nito ha. Ako bayad ko sa akong playhouse kay para ma-maintain ang cleanliness and peace and order ba. Dire. Mao din na. Nagaron ba na tagbayad? Pwede na lang kadawa. Kanta na ta dre. So magduwa na to sa akong playhouse. If our love was meant to be, I got enough to last forever. Inanaw na tabi ko kang sabi ba ni Maybe, asami Maybe. Baby. Rangon ko ha. Baby. Gi. Ayaw nang nasuot sa kuan kaya di na maulbot ang liyog. Gi. Birada. Gigi. Kana. Kupting del. Wes di kasana sa dana di na mo kupot ay. Kisan ka di mo kupot. Inoo.